adlaw sa inyong tanan. Kabalo ko daghan kay nangutana sa inyo kung sa hinungdan nga nung namatay si Lola Winding. O gani nga video ako siya nga-explain kung sa hinitabo gikan sa sugod hangtod sa iyang pagkamatay. Karon is January 23, 2025. So 15 days na sukad gilubong si Lola. Pero karon sakit yapon kaayo nga wala na dyan siya. October 23 last year 2024 gipa-admit na mo si Lola sa medical mission sa Tagum kay ang una gyud ato ng bleeding si Lola, naglibang siya og dugo. Akong uncle daw nakabantay dire, wala mo ato kay nako ato sa Davao. Si Lola nag-bleeding siya, nakalibang siya og dugo, tapos iyahang dugo is nagapul-apul daw niya, baho daw kayo. Pero una at prior ato na itabo to na adto pa siya sa CR. Tapos dito sa CR, dito daw siya naguna. Siguro dito siya una nakalibang ang dugo. Tapos nibalhin siya diri sa mong balkon. Sa mong balkon siya nabantayan sa akong ante nila uncle nga luspad na daw kay si Lola. Moto ni tawagan ko sa akong igagaw nga si Lola kailangan na ipa-admit kay luspad daw kayo. Moto naka-decide mi sa akong ante, sa akong mami nga i-admit siya sa medical mission since na may record si Lola dito kay kuan 2017 yata o 2017 na confined po si Lola dito kay na siya TB pero naka-recover siya to. Then moto gi-admit na mo siya, tapos pag check ka Lola kay 5 na lang iyang hemoglobin, baba kayo. So kailangan siya abunuhan permi. So ginaabunuhan siya halos kada adlaw sige mig gasto sa iyang dugo, tag 1.5 kaayo ang bag. Pero okay lang kay kailangan man ni Lola. Pila to kabag ang pila ka bag yun ang gina-abono sa iya, pero pabalik-balik lang ba, kumbaga abunuhan siya, iyarag akong ilibang, tapos iyang ginalibang kay kanang patay nga dugo mabog. Panagi po times na buhi kay nga dugo iyang ginalibang. So pabalik-balik na lang ang cycle. So para mabalaan tong iyang sakit, nag-decide si Doc nga i-endoscopy si Lola. Endoscopy to ang first katong sa baba agion. Pag endoscopy ka Lola, wala may nakita ng mga complications. Pero katong second na procedure gibuhat siya is colonoscopy. Dito na found out na siya diverticulitis, kibali iyang mga intestine kay dagang buslot. So ang factor daw nga nakakontribute nga nun ng ato kay kanang sa kinaon o sa mga kuan ni Lola ginainom. Basta sa baba daw siyang bakterya. Hilig si Lola magpundog sudan. Untay karon giluto niya karon. Iya na init-initon ba antod sa madugay na lang permi gina ref na lang niya, tapos luto na po nga na lang ulit-ulit lang ang cycle. Then mo to ang isa sa contributing factor nga na siya nagkaingato din kada po daw sa inom mo po na kay si Lola hindi ba siya giinom sa una. Mga almost 1 month po mi sa hospital kay na-discharge si Lola from October 23 na discharge May November 13 o November 13 or 19, dili ko siya nakalimot na. Pagka discharge ka Lola, dito na nagsugod yung sakit sa tiil. Tingala ko kay sa sugod okay pag itong tiil ni Lola, pero katong pag discharge na namo kasi na siya pamati sa tiil, sakit yun daw kaayo, sakit kay iliho. Para matarog lang siya gamay, masuko siya kay sakit daw kaayo. Yung isa to sa nakapawala yung kuan ka Lola nga kapoy na daw. Marag katong after na discharge ni Lola kay
di na gyud ka kadungog sa iya, maingon siya nga gusto pa siya magpaayo, gusto pa siya mabuhi. Iya jud ginaingon sa mga kay kapoy na daw, gusto na daw siya magpahulay. Nga sige mag-ingon siya nga dili man gyud ni Ginoo lang, Ginoo ra man gyud nasayod. Sakit gyud kaayo labaw na madungog nimo sa iya gyud. Personally nga maingon jud siya na nga kapoy na kuying di po na ako malimtan gyud katong ningon ra siya galit nga di daw na ako pasagdan ang mga bata, ako na daw iyang pasaligan sa mga bata. Yung gusto niya si Wako magpadayon nyo daw sa pag-video, marag kumbaga si Wako daw akong paningkamutan nga musikat. Muna yung gusto may tabo, which is ginatry na kong tuman karon, pero sa karon dili pa kay ko, dili pa, wala, maglibaw pa kung saan pagsugod ng kami lang ni Wako, kaya syempre naanad pa ako na nasa Lola. Pero paningkamutan gapon ako nga matuman ang gusto ni Lola mong na ako dire, wala ko nilayo sa mga bata. Tapos ang naagid sa ang final diagnosis with sa death certificate ni Lola is pulmonary tuberculosis. Kaya na naman record si Lola sa TB, so mo siguro to cardiac arrest. Secondary nga kuan, ang secondary reason is cardiac arrest. Kay di dyan mawala po itong ubo ni Lola. Dahil nagmang ginainom si Lola, na-maintenance si Lola nga tambal for 6 months na niya inom. Kay tungod na dyan na kitaan na po siya record mga nasa TB. So moto itong December 29 rest day na ko to. Supposedly muli ko ato dire kay dire may mag New Year, pero ang nagtabo lain gilong pamino kalula kay niburot mo diyang tiyan na do siya kabag moingon sa kuante. Din katong nihawa si ante kay nagpalit siya og tambal para sa kabag ni Lola. Lain na kay si Lola kay nag-apas na siya sa ginawa. Sige na siya giingon sa kuang kapoy na kuyin. Sige ko ingon nga la, tara na mo hospital ta balik. Ano siya dili na kay kapoy na lagi daw. Yeah. Nadala pa naman siya sa SPMC sa emergency. Pagdala naman sa iya wala na siya BP. Pag BP sa iya wala na siya nakita. Then mo to gikuan din siya sa red zone. Pag red zone sa ER kailangan na siya tubuhan. Ako pa yung nagpasaan sa iya dito sa silang bed good nga emergency bed nila para isulod dito sa ER. Pag sulod sa iya sa ER niingon tong nurse na kailangan na siya tubuhan. Dito nga time kana yung feeling nga kabalo na ka nga may tabo siya, pero pag may tabo na kayo in denial gapon ka pa marili gapon ka mo pa nga wala ni si Lola kay taud-taud lang ato ni chat akong ante nga wala na si Lola yun, wala na si inahan yun. Dito murag kong bata hilak ko sa kilid ng tambal, yung pasabot sa kong ibati yun ato. Tapos kanang nakita yun ako ba na lain kayo sa feeling nga kanang ditugod na nahuman na tanan. Lahir rin pag makita na nimo siya sa lida bo, kumbaga ba paspas kayong paghitabo, isulod na ko siya sa ER. Kataw-taw ningon si mami nga patay na si Lola. Auto mga siguro around 9 PM to sa gabi, December 29, 9 PM sa gabi siya namatay. Then pagka alas 2 gibiyahe siya sa Tagum sa St. Peter kay dito siya Balsamaron. Gihapon ako maproseso ito nga wala na yun si Lola, sige balik-balik sa utok mga halaw, wala patay na yun si Lola. Gihapon ko ito wala na akong nahilak kay nahilak na yun ako tanan. And good thing lang dito is kanang sa makita ninyo siguro nakita mo ninyo ang itsura ni Lola sa lungon, makita ninyo yung mga hapsay kayo, walay ka nang guwapa kay si Lola, walay ka nang makita ninyo wala siya kabuol. Ito lagi minabother ka itong paglubong sa ihaba nga
ingon bitong St. Peter nga so far wala gid sila nagka-issue sa sakyanan kadto lang daw nga time kay maski bisan ba tulak dili gid matulak ang sakyanan nya pagbalhin siya sa rescue sa katong bunggo kay ni andar ang sakyanan. So ito pala marag lain akong nauna marag siguro dili gusto si Lola biyaan kay sabay pabaya siya mao do na ilang kaduhan nga biyaan siya. So ito kaya sure na mo si Lola nga i-plaster gid na mo siya may mangulit. Tapos sa ospital pa lang daan among banding na gid ni Lola kay mastoryahan mi sa among mga kaagi sa among journey diri sa vlog. Night time nga ning tutok siya sa kwartong ipainom na ko siya tambal. Tutok siya sa kuwag kalit. Ako sa man inom ka tambal gutom ka naon tala kay tra siya inom sa kuwag nga sobra na imong bawi siyempre natingal ako kung anong naimong siya so, yung ato kalit ako sa unsa man la basta sobra na imong bawi sukad gilaban ako ang inangkad sa imong mama katong naingon siya ato kay ako katingog akong gingon na lang siya nga problema na lang pero nisulod kong CR din ko lang mangihis ako pero sa CR pa lang sige na dyan kong hilak grabe akong hilak ato bugay kay ko kagawas kay sige kong hilak kay siyempre din ko nito siya gingon na gingon na ato mura na siya lain na kayo pahiwatig sa ko ato ba gato po niyon siya nga ayaw di pasagdi ang mga bata so marag para sa ko ba maunot ang gusto yun ni Lola na gusto na yun siya magpahulay kami naman yun sige dasig sa yama sige pala sukol pala kaya pala gina mabot pala kitag mabot pala kag 94 kay 94 man to yung gusto nga edad pero turgid siya taman ako na lang yun na nakapahulay na siya kay sabay pa siya sige man siya ingon na kapoy na kami nalay sige dasig siya ba makayahon pa pero siya di naman yun siya daw kay kapoy na daw min siya may musla na daw niya pag-ayo yung edad yung kinabuhi diri sa kalibutan niya dagan na daw kay siya na experience dagan na daw siya mga butang na sinati good nga never gid daw niya na experience tong dalaga bata pa siya murag somehow daw ato na lang kay ito raman yun siya taman pagbuot naman yun sa Ginoo nga kuhaon siya so ito karon sakit yapon kayo skin sa on yun mawat basta ang sulok dali sa balay siya ako makita siya ako madumog pero para sa ko everyday is kanang a matter of survival good kay kanang lisod kayo ba lisod ang navigation good mo sa kinabuhi nga wala na tong tao nga naanda ni mga kauban mo permi samot na lang magkamera mag-video yung ani sige ako hilig sa mag-atubang sa camera mas prefer yun ako ng behind na camera ko nga i-video na ko permi si Lola o si Wako pero karon baguhan pa dyan ko sa tanan pero in time eventually i-guide ko ni Lola nga pagpadayon niya para kawako para sa mga so kato gusto kayo ko magpasalamat sa inyong tanan sa tanan ninyong mga prayers ka Lola grabe good ang nag-pray ka Lola di may hap daghan kay nag-message sa ko daghan kay kung mabasa nga comment na puro good get well soon Lola hindi nag-aampo mi nga ma-okay ka ginapil ka na mo sa mga misa kana kinang mga simbahan tanan ginapaprayer nila ginapil nila si Lola sa prayer nila thank you kayo sa tanan mga nag-Gcash atong time na hospital pa si Lola dako jud itong tabang inyong gi-Gcash sa tambal pa lang daan nga everyday grabe kadagko kamahal ang gastuhon pero somehow ninggaan-gaan siya tungod kay daghan kay naghatag og Gcash ka ng Lola sa mga dagko nga artista si Melay Cantiveros salamat kayo Ma'am Melay na naghatag ka kay Lola sila Delma, sila Chito si Uncle Chito sa Montina salamat kayo sa tanan gid sa mga from abroad nagpadala og mga hinabang ka Lola gikan sa iyang pag-hospital hangtod sa nakagawas hangtod sa iyang pagkamatay
salamat jud kay sa inyo, grabe dili gyud ta mo maisa-isa kay daghan kaayo nagpangga ka lola ato, daghan kaayo hatag og tabang financial, kung dili man financial, prayer gyud ang ilang gina-offer, which is really pinaka-powerful yun. So mo to ginabuhat ko lang nga video para ipahibalo sa inyo kung sa inyo hinungdan nga nung namatay si Lola. Mo to siyang hinungdan. Ang final diagnosis kay pulmonary tuberculosis, tapos cardiac arrest po. Mo to ang tanan na hitabo. Malang to, daghan king salamat sa inyong pagtanaw, sa inyong pagpaminaw ubunta, suportahan gyapon mi ninyo ni Wako maski kami na lang duha. Maningkamot ko mahuman ni 40 days ni Lola. Sugod kong produce ang content nga kanang si Wako nga yung mga kabuang ug iyang mga kayaga-yagaon, pero syempre in a respectful way gyapon kay kuan may gusto gid nato. Karon na nadri ang lapitan ni Lola kanti siya. Ang lapitan ni Lola guys. So gulat na lang may sa tiles ni plaster para mabutang ning lapitan ni Lola. Sakit gyapon kay siya tanaw. Ang pangalan ni Lola diri. So una naro to sa silver button, karon na gyud sa lapitan. Pero inayon gyud bawat kay pagbuot sa Ginoo. Lagyan po na ko ang pagbuhat sa iyang tiles, pagplaster aning lapitan niya. So abang-abang lang mo karon mag-lisod pa jud ko video kanang di pa jud kay ko anad ba nga wala si Lola. Maski kay katong nag-despedida party mi sa akong auntie, lain kay una-una wala si Lola sa picture, wala si Lola sa video kanang. Pero sige lang, i-honor gyapon nato yung memories, yung mga kalipay nga nahatag sa tuwa na magpabiling gid sa papermi kay grabe gid kalingaw. Dahil kay napalipay gid si Lola, kabalo ko nalipay gid masaya. Kay kung ako mabuang ko katawa kamo na pud kamo jud siguro pud. Malang to, daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw ani nga video inaot nga mag-amping ta kanunay. God bless sa inyong tanan. Salamat.